lansang ako uban kang Kristo didto sa cross, busa dili na ako ang nabuhi kundi si Kristo na nga aniakan ako. Ug kining kinabuhi ko karon akong gikinabuhi diha sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma ug nagtugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. So kini nga verse nako kay nag-impa sa ato ang mga kinabuhi. For I have been crucified with Christ. So daghan diha sa sulod sa church nga nakaila sa Ginoo pero taman lang siya sa pag-ila pero wala gyud siya giharian sa Dios. So kini nga verse grabe ka powerful mga igsoon. Tungod kay makita nato diri ang paghari gayud sa Dios sa usa ka Kristohanon. So si Paul nagsulti niini, for I have been crucified with Christ. Kaya ang tao nga giharian sa Dios lahi. Nga naman, ang pulong sa Ginoo ingon, he is crucified with Christ. So namatay na siya didto sa cross. No? So ang usa ka tawo nga giharian na sa Dios, no, ang iyang kinabuhi nga daan namatay na. So dunay pag-usab sa kinabuhi, dunay kausaban sa kinabuhi sa taong tinuod nga nag-alagad sa Ginoo. Subot pa sabot igsuon, dili lang tataman sa pag-ila, kundi kinahanglan muhari gayud ang Dios sa ato ang kinabuhi. So dagay mga naa sa sulod sa church nagsimba, complete attendance, pero dili lang tataman diha mga igsuon. So dagaygon ana, taman lang sa attendance, taman lang sa pagsimba, pero sa ato ang kinabuhi wala na mahimong fruitful. Day by day, ang tao nga tinuod nga giharian sa Dios, naga-follow ni sa Ginoo. Day by day, ang tao nga tinuod nga giharian sa Dios, gibiyaan na ang iyang daan nga kinabuhi. Makita nato ang tao nga giharian sa Dios, makita diha ang transformation. So sa church igsuon, it doesn't mean that you are in the church giharian na ka sa Dios. Tungod kay daghan nga naa sa sulod sa church, nakaila lang pero wala giharian sa Dios. So ingon dito ang pulong sa Ginoo nga dili tanan nagtawag kanako o Ginoo makasulod sa gingharian sa Dios gawas sa kadtong nagtuman o nagasunod kaniya. So dili nato maliba ang pulong sa Ginoo igsoon. No, kinahanglan nga atong masabtan nga sa atong pagpangalagad kinahanglan harian ta sa Dios. Dili lang tataman sa pag-ila nga naatay Ginoong giilhan, kundi harian ta niya ug dapat naatay connection kay Lord, naatay relationship kay Lord. So kay ang tinuod nga giharian sa Dios, dunay duol nga relasyon sa Ginoo. So kung ikaw ka na igsoon karon sa church, no diha sa sulod sa church igsoon, we need to grow. Diha sa sulod sa church, we need to be matured. Kinahanglan na ay day by day nga pagtubo o pag-uswag sa atong kinabuhi. Kinahanglan ato ning tumuhaon. No? Kay masayang lang ang ato ang pagpangalagad kung walay day by day nga pag-uswag sa ato ang relasyon kay Lord. So, ako ang gi-challenge ang matag usa to please share, like, and comment our video. God bless us everyone.